Mga kapanyawan, anya na ang Hugyawan sa Set Panyawan. Tuluman ng maghahatag og impormasyon, mga giya ug mga dugang kasayuran alang mamahimo kitang himsog ug luwas sa mga balatian. Hugyawan sa Set Panyawan. Ug karon, anya na ang atong mga kapartners maayong panglawas, Sir Rick B ug Sir John, alang sa Hugyawan sa Set Panyawan. Hello mga Kapanyawan, Luzon, Visayas, Mindanao, sa kamayang adlaw kaninyong tanan. Welcome again sa atong pagpanaguban. Ano na po ang atong Hugyawan sa Set Panyawan. So naman ang hatod kanatos maayong kabubuton sa SED Marketing. Ang tighimo og tiga pula po sa mga nagunang mga produktong herbal nga tinuod gayon nga dunay mga pagtabang sa atong kalawasan. Mga produktong aprobado sa atong gobyerno and of course napamatud-an sab sa daghan kay mga nakagamit niini nga nindutan jud kaayo og tinuod gayon nga dunay mga pagtubag sa mga klase-klaseng mga balatian. Ang ato ang SED Panyawan products mga igsuon, ang SED Panyawan Plus Mangosteen nga dunay gahom sa mangosteen, luyang dilaw ug panyawan. Ang ato ang SED Panyawan with garlic, ang ato ang atong kapsula nga dunay gahom sa ahos, adunay banaba ug panyawan herb, and of course ang ato ang SED Cogon Herbal Capsule, ang kapsula nga dunay gahom sa cogon. Doon na po gani siya banaba ug sa panyawan. And ang atong kape mga igalig igsuon, ang atong SED Panyawan coffee mix, no? Ang ato ang kape nga nindutan kaayo, gumikan kay angkon ini ang upat ka mga sangkap nga napamatud ang maayo ang pagkakombinasyon. Ang ginatawag nato nga panyawan, mangosteen, purple corn ug cinnamon. And of course ang pagpatamis nini ang atong stevia. And of course mga igalig igsuon, kung sabon usab ang pagkahisgutan, aduna kita mga sabon nga napamatud-an nga maayo, ang SED Celebrity Beauty Soap ug SED Celebrity Kojic Soap. Bueno, Sir John, karong adlaw padayon na punta sa itong mga paghahatag og mga impormasyon. By the way, mga kaigsunan, no, atong partner sa health, si Sir John, aniya na po para sa paghubad sa mga nagkadaiyan atong mga problema o suliran sa mga balatian. Sir John, karong adlaw pag-isgutan nato, kini na po nga usa na po ka tipo, no, sa mga shall we say kamatuoran ka na mga ginatawag natong tinhuan, no, sa mga kaigsunan nato. Unsa ba ka tinuod, Sir John, mahitungod aning laway kuno sa iro nga makatangtang or makatabang og mga samad-samad o kabaka ng mga nuka-nuka, no, kay hinumdum ko sa una matud pa nila pag naisamad na nuka-nuka ang bata patilain ang iro para dali ra maulian. My God, para nako sa karon nga mga panahon nga murag sakto na tag pangidaron, makaingon siguro ta nga kanang grabe ka hadlok ba nga punto, no, kay posible na hinuon kang mamatay tungod sa rabies sa iro. Sir John, tagay kuno tagamay nga pagpahibalo nini kung saan ni unsay kamatuoran aning laway sa iro makatangtang ug makaayo sa mga samad. Go ahead. Kana Sir Dick, no, please, no, sa tanan ti paminaw, no, isang gani ako nakareact, no, dili na to na buhaton sa tuang mga bata, ha, sa tuang bisan kinsa sa tuang, ha, bisan gani ang tao, no, usa sa pinakahugaw nga parte sa tao is kining bata, no. So milyon ka mga kagaw ang nagpuyo din na sa tuang mga bata. So kana, no, unsa na lang nang sa iro, no, kung sa tuwa sa tao nga mukaon nga nitag niluto, no, inugasan, kanang gipreparean gyud ba, kana pa kang sa iro nga bisan unsa ra bisan asa ra mukaon, no? Bisan unsa ra tilaan niya ipatila nimo imong samad. Ya inumduman nato, no, nga taas kaayo ang risk sa rabies, no, kaning rabies kung atong pasagdahan nga patilaan nato ng ato ang mga samad, no. Di una dili siya hygienic, kaduha taas ang risk sa rabies. Ya ikatulo, kung napatay igo yun nga pangunahuna ba, kung ato yun siyang scientifically bisan pag dili ko kinahanglan nga graduhan, di mo lang sabton, no, ang imong samad, no, unsay kalabutan sa laway dina sa pagkaayo sa samad, no. So nag-introduce lang hinuon ta og kagaw, no, nag-introduce ta og sa nang dili siya intentional nga suffering, no, murag naghatag ta og kuan ba kanang kalisdanan sa tawo, kapeligro. So, peligro, no. So murag gihatag labaw na kung atong bata, no, atong anak, no. So dili na to na unahon. So tanang mga naminaw, no, siguro madawat ako nang matulog ka nga basa ang buhok, mga inana nga mga pinuhuhan, no. Pero pag imong patilaan ng samad, no, rabies muagi na siya sa nerve sa tao, no. So naiabli nga
na parte sa mong panit mo, like support kanang samad, imong patilaan niya na ay rabies ang iro, dili lang na moingon ka ha nga bisan pwedeng bisan kinsang iro na, no? Bisan unsang iro basta hugaw ng iro. Utila na din ha, mudagan na sa imong nervo, sa imong nerves. Pag abot sa nerves, pila lang na ka minuto, segundo mo atake na dito sa imong utok. So no, tanaw na to ang inana ba at risk kayo ginahatag, ginabutang nato ang atong life mismo din sa risko. So kana sa sirik no, ako dili jud ko mo ano, sorry kayo kung kasi moingon sila nga. So wa man ning pagtuo no, wa man ning tinuhan. Pero musulti ko daan sa inyo pagpasabot na kining inyong nanak nga tinuuhan makahatag mo og risko sa lain tao nga basin makahuna-huna nga sugod pud na nga pag panguna-huna no. Kana siya sir. Lagi. Para na ako po, Sir Jan, usa kani ka murag peligroso nga klaseng pagtuo or tinhuan. Gumikan kay posible na hinuon nga makaangko na hinuon og dakong problema, no? Ilabi na kung pananglitan. Bisan pag iro nimo ang inyong kaugalingong iro, ang imuhang patilaan sa samad sa imuhang kay kanina hitabo man guni siya somewhere in Luzon nga nakadungog ko ani nga matang sa tinhuan. Kay matud palagi daw nila makatabang, no? Ilabi na sa mga batang nukahon kay uso bito ng galis aso sa mga bata, oh. And matud pa nila patilai og kanang iro para madali ra nga maulian. Ang punto ana mga higala igsuon, ang kadelikado, number 1, ang rabies kanagin may pinakauna. Number 2, dili siya hygienically clean, no? Kay bisan pag unsaon na to gunahuna, bisan pagalig laway sama sige kaingon ni Sir Jan, laway ra gani sa tao kuha gani hugaw na gali kay na, no? Daghan na kayong mga bacteria and germs ana. Unsa na lang kan sa iro nga wa ta kay balog unsay mga ginapangkaon na, no? Kung samot na siguro laaw kay sa mga laaw lang daan matud pa nila di po ni matud pa nila but napamatud-an gyud, no? Nga mas risgo sila kay bisag unsa ray kaunon. Sama lang po na sa nakainomdom na pug ba. Napakaan man kog iro previous months and then nagadumig kanang doktor. Then ang among doktor medyo joker pod gamay ba. Ay siya nga wa pa magka-crave og kanang mga diaper. kay sila pa basta mosakan ako ang rabies sa imuhang utok, mag-crave na kuno ka og kanang diaper ug masige na rin kag pamaghot ug makita kag kanang mga bag-ong tawo sa imong pananaw. May gali pod kay dili ra pod noon pod. Pero dili sayon ang maong turok kay tulo sa pikas, no? Dayon napay sa buttocks, no, sa lubot para kuan gyud. And then 1 year to ang imuhang immunity pero dili gyapon ka kumpiyansahan kay once mapaakan ka nearly labi na kung duol sa utok like sa nawong, sa liog, sa abaga, duol man sa utok. Kailangan pod magpabalik og pa-check, no, or paturok pa-injection na sad kay posibleng mas delikado, no. Bueno, Sir Jan, salamat na po sa kahigayonan nga nagkauban na po kita, and of course I'm sure na po nakatunan ng atong mga viewers and listeners, and I'm sure na po sila yung mga nakatunan. Sir Jan, salamat kayo. Salamat kay Sir Rick no. Unta padayong pagyapon sila sa pagsubaybay natong program. Sa itong mga kaigsunan diha, timani kanunay nga ang mga produktong herbal sa SED Marketing, no, adunay pagtabang. Ay by the way, no, sa itong mga kaigsunan, kung adunay samad, ang pinakalabing maayo nga ihaplas is ang katong ato ang SED liniment oil. Pero ayaw haplasi ang samad ha, ang sa side lang sa samad. Gamit lang kag cotton or kanang gapas pahid sa side para hinay-hinay nga mutabang siya sa pagpilot sa maong samad ug mamahimo siyang uga sa kadugayan. Bueno, salamat sa mga kaigsunan natong nagapaminaw sa tuang mga tulumanon ug timani kanunay mga igalag igsuon nga kung pinalitan ikaw aduna pa manggali kay mga ginapanghambin nga mga problema sa lawas. Ang mga produktong herbal sa SED Marketing adunay pagtubag sa ato ang mga suliran sa kahimsog. Daghang salamat sa kamayang adlaw kaninyong tanan. Timani kanunay mag-amping ug mag-ampo kanunay ug kung pananglitan aduna manggali mga ginapanghambin nga mga problema sa lawas pag SED Panyawan Products. Inyong nabati ang tulumanong hugyawan sa SED Panyawan. Tulumanong naghahatag og impormasyon, mga giya ug mga dugang kasayuran alang mahimo kitang himsog ug luwas sa mga balatian. Gamit ang mga produktong herbal sa SED Marketing, ang SED Panyawan Plus Mangosteen, SED Panyawan with Garlic, SED Kogon Herbal Capsule, SED Liniment Oil, SED Panyawan Coffee Mix, ug ang mga sabon nga SED Celebrity Beauty Soap ug SED Celebrity Kojic Soap. Hugyawan sa SED Panyawan. At ang nilang gihapon kini nga tulumanon sa sunod nga higayon. Daghang salamat sa inyong paglantaw.